Laing 52 na usab ka mga trabahante sa MEPZ ang nawad-an og trabaho. Kini human mipatuman og redundancy program ang usa ka locator sa Mactan Export Processing Zone kon MEPZ kansang mga produkto, mga charger ug charging station alang sa mga electric vehicles. Ani ang report. Midangog sa Public Employment Service Office kon Peso Lapu-Lapu City ang mga trabahante sa usa ka manufacturer ug mga charger ug charging stations alang sa mga electric vehicles. Kini human mipatuman og redundancy ang kompanya nga ilang gitrabahuan. Hangtod sa Agosto 23 na lang ang ilang trabaho apan gihatagan na sila sa kompanya sa kompleto nilang suhulan. Ubos sa nalatid sa labor laws, usa ka buwan matag tuig nga panarbaho ang kinahanglang ihatag sa kompanya kon redundancy program ang ideklarar ni ini. Wala sila reklamo. In fact, the company provided them more than the minimum requirement of the law. Sa notice of termination due to redundancy nga giluwatan sa naasoing kompanya, ilang gipasabot nga apektado sila karon sa demand fluctuation. Sa 252 nila ka mga trabahante nga mga production operators, 58 kanila ang naigo sa redundancy program apan posibleng madugangan pa ang gidaghanon niini karong tuiga kay adunay 115 ngadto sa 172 ka mga production operators nga napanglantawan sa kompanya nga excess workers alang karong tuiga. So there could be another round of kanang redundancy programs to be implemented by the company if the situation continues to have experience a decline in their production demand. Sa pikas bahin, nakaduso na og tubag ngadto sa City Attorney's Office ang usa ka wire harness company sa MEPZ nga mipatuman usab og restructuring sa ilang mga trabahante niadtong milabayng buwan. Base sa ilang gisumiter nga report, pulos mga high school graduates ang tanang 120 ka mga trabahante nga ilang gitaktak sa trabaho nunot sa restructuring program. Uba ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.